Oh, yusa nakatilaw na bumugti na sa manok ng gipaisan. Posto na siya og dahon sa saging dayon isugbay kahuman. Di pod matabas-tabas og luto, purting pagkaayosa. Napagyudaghang sili, asos paksit, purting pagkalamia. Giyano ragbaang sa mga singgawong sa ilang mga baba, purting pagkaayosag tinukbanay sa mga singgawong. Lami man sa dani tinai sa manok paisan nya timplahan. Nya parisan po nato ang gibuhat nato nga salad nga mga materyales. Hiwa-hiwa ora na siya ikahuman mikus-mikusan dayon og mayonnaise. Di pod basta-basta lami ni himong salad ang mga materyales. I-dessert dayon ikahuman. Paksit, purting pagkaayosa. Wa na daghang pasundayag. Lahos. Oh, dinapunta, sugdan na nato. Mubirada na sa tagmatukob na to. Pero sa tamulusob, moari sa tas merkado mamalit tagmatukob na to. Mananaw ta diri og unsay maayong pikhan. Asos purting ayo sa lawas sa manok ko, pero nagsige naman tagkatukoban na. Nya di aman tay nakit-an nga tinai. Aw kan ni, magpakuha din ta dag plastic para magpatakos ta. Kani atong pikhan kay murag ayos kay nila. Goods po kayo makay wala pa tagkatukoban Pagkahuman og takos ato rin ang ipakilo dia. Automatic pagkahuman tunulan is bayad largo. Aw batse na dayon ta. Di ara gibitbit na sa usa ka singgaw. Ari na puta sunod sa mga materyales. Birada tagbuhat og salad nga mga materyales. Gipunitan na sa usa ka singgaw dag materyales nga pipino ug tamatis, magpunit sa taning repolyo. Nya pagkahuman kanipong materyales nga carrots, pagkahuman atong pamunit sa atong klase-klase nga mga materyales. Ato na dayon ang ipasuda sa plastic. Okay daw wala daghang pasundayag, batsi na ta. Away sa hapit makalimtan ng mayonnaise. Kanira siya atong ibutang sa atong salad nga mga materyales. Kay daog naman tanan, lahos na ta. Og diri kay molabang na unta ta. Purting pagkamalasa, di makayag labang sa atong motor ning dana. Kuyaw sa highball, nangita na lang ng mga singgawong nagkaparkingan silang mga motor. Kay dili magsilbi aton og labang, matagbaw nya tag pinasanay sa motor og pasaka. Birahan na lang nato sa paglakaw. Kay dili na makadaog ang taytayan sa atong motor. Nindot pa ni sa una gibutang kay puthaw o karon gipadapli na lang naa namang gunay-guna nagtungay-tungay na para pang taon na lang yun ang gihimong taytayan nila. Ari na punta diri balik sa tong paboritong spot. Ayos kayo batingog ra gyud sa langgam imong madunggan diri Porte ka peaceful ni diring dapita. Nya hangin-hangin pa gyud makarelax-relax juga kay walay saba ba. Bukid siya nya napagitubod nga porting pagkatinawa aw porting pagkayosa nimo pabugnawan diring dapita. Ug sa katong mapakayba og asa ni diring dapita. Sumpay ra gyapon na siya sa Bungon Spring diri sa Taboylan. Ug mao na gitawag nila diri og Ipil Spring. Gamay ra ni siya nga tubod diri pero porting pagkabugnawa. Ari ta ni diri pikhan atong tinai sa manok. Berhan ta sa pagpais. Butang na sa mga singgawong di atong mga materyales kay grabe man pagkauhawa magkuha sa tagtubig diri mao sa ni atong ganahan dring dapita kay mainom ihang tubod ba itsa na ng ice dia sa usa maghumol ta og ice lami mangug kayo inom og bugnaw sa karong init kayo nga panahon sakto kayo ni ba. Bugnaw sa to mga singgawong. Oh yeah. Adi matabas-tabas makadag inom ang usa ka singgaw. Porte gyud ay uhawa, murag baka, agi bunlot pud sa usa. Porte pud ay uhawa. Salbar yung kauhaw. Wala na ni baso-baso dang dapita. Sablok na ng mga singgawong dalargo sa tong gidanga kaldirin. Okay goods, natambalan naman natong kauhaw. Iitsa na natong sulanan sa usa ka singgaw. Okay daog, abirahan usa tani sa paghugas atong tinai sa manok para mawagtang iyang mga babaho ba. Okay goods dira, managhugas sa usa ka singgaw. Ato na po na da itunol sa tong chip cook builog bro. Mao ni tigtirada sa tong matukob. Adi po na matabas-tabas igagaw na silang buskinsin. Agi manihon na po na sa usa ka singgaw datong lutuanan. Pagkahuman iitsa sa nang kaldirin ato sa ning lapuan ang tinai sa manok. Butangan dayon og tubig. Pagkahuman ato na ilunod atong tinai sa manok. Ato na dihang lapuan daan para dali na siya maluto inig pais na to ba. Asam ta naglapo ta sa tong tinai sa tong manok. Automatic ikuhaan na po na sa usa ka singgaw dag mga bukong daan. After pila ka oras na tong nilapua ay adira nagbukal-bukal na pagayo. Daog na ni pagkalapo birahan na ta na sa paghaon. Pagkahuman ato na nang pikhan sa pagtimpla og magic lami. Ato na isunod og buyok atong oyster mix. Dayon buyok ka nato aning patis. Okay goods. Syempre di gyud na makalimtan po ang agay ay. Mao man na siya makadag pabaho-baho. Pagkahuman ato na ning ukay-ukayon dia para masagol gyud dihang timplada ba. Matik ato na din i-plaster atong dahon sa saging dia. Ato na iabo atong tinai sa manok. Ani ora nimo siya pagpais. Putuson na nimo siya dahon sa saging. Nya pagkahuman lukuton dayon. Ato na dang ipun-an og dahon sa saging para dili madali-dali og kabuslot. Pagkahuman ato putos daw sa saging. Ato na nang birahan sa paghigot. Agi tabangan na nas do ka singgawong sa paghigot. Kinabaga naman atong gihaling nga bukong. Ato usa ning bungkagon. Dayon ato na ni ipatong atong tinai nga gipaisan. Ato ra na dang pahinayan og pasika ang ilawom para dugay mabuslot atong dahon sa saging. Di pud matabas-tabas ang usa ka singgawong nagidahigdara magpaabot ra kanus maluto. Abi ato ning tripan tagaan tanig habol. Na kamatkon ka lagi. Adira ato na i-check atong gipaisan. Ato na ni balihon kay murag napagod na ang ilawom. Daog na ni pagkalutuan dapit sa ilawom. Asam ta nagbalik pa ta sa atong gipaisan. Agi maniho po na sa usa ka singgawong ni atong mga materyales sa paglimpyo para himuon atong salad. Panitan usa na daan sa usa ka singgawong atong pipino. Gihiwa-hiwa dayon. Ato na nang ipail-pail sa atong gihiwa-hiwa nga repolyo. Aling-ilinginan po na nato dag tamatis. Automatic ato po na dag butangan sa kilid-kilid og carrots. Butangan din sa baba og gihiwa nga bombay. Okay goods. Ato day nang designan dag gihiwa nga atsal. Pagkahuman dira ato day nang mikus-mikusan dag mayonnaise. Asos di matabas-tabas. Grabe pagkaayosa abirahan po sa pagbabag og mikos-mikos. Kana butangan din nato ang baba og hiwa-hiwa nga kugon. Grabe di matabas-tabas. Porting pagkaayo sa pormada sa mga materyales nga gihimong salad. Kana atong i-dessert ato sa ning haonon atong gipaisan nga tinai sa manok. Naunsa naman na hinahinaya lang. Nakatay naman ang agi pero goods ra kay na wala magkahugaw ang ilawom. Plastaran na sa atong hukaran. Sakto kay ipare sa atong mais nga bahaw. Automatic dira atong gipaisan. Sos grabe pagkaayo sa pagkapaisa. Nya napag yung mga sili. Sos goods kayo. Automatic dira atong finished product. Di matabas-tabas din tukbuno na. Parisan dayon sa atong dessert nga grabe pagkaayo sa. Sos pophogi ning bahawa ron. Unya unsa patong gihuwat wa nay nakapasundayag tukbon sa tani kay gipangkuslan na pagayong mga singgaw. Hala sige habab. Habab.
Pinaisan mo na mga singgaong. Mahang ba? Katay naman na eh. Pinunitan ng libo ng sangit. Busot. Magi na. Bagsak ngiti. Dami bugo. Nagba ba? Sinain, pinaisan. Ito yung lulunan. Ito yung nalulunan. Kuha naman yung masinggaw, lamig kayo. Gambot na ito na. Dami oh. Dessert na. Ano na? Dessert? Dong. Yung hawa. Timplahan ba dito? May sagyo. Magkalalo. Tapa. Kaya ang vlog ko na paig-paig ba? Sorry. Igo man sa kuwan? Igo ka timplahan? Saan na dok? Sat mo na. Ambok na siya kanay mga. Ugal lang. Dah, dong. Dessert na Ano? Natay dessert na sarap. Salad nga mga uwan ba? Ginahon vegetables. Tingnan ko na to. Salad materialis ba? Isa yung mga ano? Jangan si Jaung. Dia. Tara. Nam good. Wala. No. Wa manes. Bombalawat. Ge. Kaon mo. Ayun ako. Ya. Kung dessert ng singgaw. Kami kaplikos yan ni Intan yan. Kaya sumutamo. Dami, good. Asos baksit porting pagkayo sa pinaisan nga tinai sa manok nya desertan dai sa mga materyales nga gihimong salad di matabas-tabas burot na pong pabawnan sa mga singgaw sa mga wapakatilaon ning materyales nga gihimong salad testingin ninyo mga singgaw mag-shoutout sa tatong mga singgaw shoutout kang Lindy Bacos kang Janly Hortisano kang Sakayan Salingay Ranilo kang Sanre Estanyero Tampos kang Delia Sanchez kang Anini Pot kang Isadora Kulay Tabudlong kang Kate Jane Galarde kang Lady Line Basira kang Gisa Santuele kang Jan Carl Sintos kang Raymond Quinlog kang Mayol Samson kang Romel Kambal og sa family Saison shoutout tanan ninyo mga singgaw comment mo mga singgaw sa tong latest upload adtor ta magkuag first 15 comments atong shoutout dire lang ta ko to mga singgaw i-share like video para mas daghaptang matukob